Mr. Uy. Ay, kaplano mo sa 2,000. Well, if naay ka sa down, kamo ang akong sundo. standard key? Yes, please. See you. Thank you. Sige, sige. Don't go out, Mia. I'm fine, Je. Mia! Please, sundangin na ninyo. Ang sakit, ani kakalim. Ayaw kalimot na. Kibuhat na ko ang tanan, pero walay ka. Nadyo yung mga tao na maabot sa aton life na dili nga to stay forever. But they came to make a difference. Kibuhat na ko ang tanan, pero walay kahumanan. Sakit man, pero Well, matag nila, ma'am. Not choosing is still a choice.